Hello mga people, mga human beings sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel. Please subscribe, Miss Human Being. Subscribe, like, comment below. Nakoy kuan karon challenge na pud sa kinabuhing kong pagkabayot ang iyang buhok medyo taas yung kaining buhok ni ma'am ambot pila ka di kadupa. Murag padyo ni siya pila ka metros ning buhok ka. Nya ang plano niya kuluran ni pagkahuman mag-highlights with tone down kay para mabalik ang buhok o kanindot. Ang buhaton ani ato ning i-repair ang buhok ni ma'am. Muni resulta sa mga buhok na atong gipaggamitan ana bitaw. Dili ni sa salon po ni si ma'am nagpa-color pero medyo ang buhok atong tan-awon dili jud siya nindot no, dili jud kayo mga hamis. Ato ning pahamison pinaagi sa ato ang medisina nga Schwarzkopf. Kay dili ko ta Schwarzkopf atong medisina, ing ani gyud ang ginagmayng resulta sa buhok murag medyo damage gamay, dry gamay, pero magwapa ra siguro nitong tan-awon o magwapa ba ni mo ni mga resulta sa mga trabaho sa mga anang mga ordinary nga mga color, ordinary nga ribbon. Tampong pagpawas ang katong treatment sa buhok before mag-ribbon niya. Yung ani, kay punuan na yung ribbanon sa buhok ni ma'am, kay kaning buhok niya, di ni pwede ribbanon tanan kay medyo damage yung kaayo, unang punuan na itong butangan. Ngani siya ang technique, ani, daghan ni siya procedure, ang mga buhok, dili yung paritan tanan, ang ato ang buhaton sa buhok. O mahadlok yung taon-taon mag-ribbon, ani, kay murag, nga bugto na hapit ba. Pero ato na ni agwan taon kayahon sa pagkababae ba. Dili mo ribbon ni mo. Kani ang buhok ako gi-applyan og rebanding. Dili na gyud mo ribbon og ingani na gyud ka-damage ang buhok. Kay hadlok gyud ni trabahoon. Dili gyud ka master aning rebanding. Sayo na ni kay tan-awon balik-balik akong trabaho pero dili na li mag-ribbon ang buhok. Kay kani mga buhok nga labi na imong medisina isog bugto gyud ng buhok. Pero master ka okay ra kay na para sa tan-aw ninyo nako okay ra kuno. Pero uban pa ni nagtrabaho ani way mo sukol ani ribbon kay bisan pag unsa nimo ka master bisan pag asa ka mo adto bisan pag dagkong salon di gyud mo ribbon ang mga parlor basta damage og buhok sa Schwarzkopf way problema og master lang ka kamao lang ka kaya na nimo karing dapita sa in between sa damage ug dili damage uni pinakahadlok nga part sa buhok nga mag-ribbon ta kay ug dili jud ka ani master ug dili pa jud ka ani master mabugto gining buhok mga tangtang jud siya adjut ra gyud kaayo dali ra na matangtang ang buhok una nga bantayan jud yung mag-apply medisina paspasan kay dili mo na paspasan yang mild kay akong gibutang kay dili na to na mild dili gyud na to makontrol ang medisina kay ug ang medisina mo imo process gyud siya kani magbanlaw og mag-ribbon ug dili gyud mild ni imong medisina na gyud chance daghan kaayo mga tangtang ug dili pa ni Schwarzkopf products adlo kaayo trabahoon kay nakasway na po ang mga medisina uban dili jud siya basta-basta nato ibutang sa buhok labi nag-colored o highlights kaayo or damage kaayo daghan kaayo og matangtang kun ang magbantay jud ning magribanta muna ako di ko mogamit og laing medisina kay mahadlok ko bisag expert kay ako sa akong trabaho pero dili ko pasagad-sagad gamit medisina kay mo jud ko kay nga wala jud ko customer ana muna niyang buhok nga akong gibutangan og medisina o nga medyo nga damage ganiha karon wala na medyo nabuhi na gamay padulong ni plansahon para magwapa try nato ning pagwapahon jud ang buhok kay asa jud putok ang gahom sa bayot nga buwang samtang magplansa ta maghisgot ta sa atong Facebook ato ang ako Facebook ani usahay wad ang tagana nga kuan ba wad ang ko gana nga mag-upload kay ngano ako gyud trabaho sige ni gabalik-balik nga murag mapulaan ang mga human being magtan-aw sa akong pagkababae unang usahay haluya ta ang istorya di taganahan ang istorya aning trabaho labi na ni nga balik-balik ra puko aning plansa pero nagwapag gyud ihang buhok pero kanang Facebook dako gyud na ikatabang sa ako ba kay nakita ba ang mga human being diha na daghan-daghan ba ako mga customer daghan kay salamat sa nanganing hidiriha sa nga hintabang sa akong pagkababaye at least naka-customer ko sa ako ang trabaho sige kong upload og video di ba wapa gihapon ana ra ga-highlights ko sa buhok bisan og kaning damage ni ang buhok or dry kay sa nga tanan damage or dry parihara na siya gigamitan gi ako gihapon ning gi-highlights ug ako gihapon gi-tone down tanaw na to ng resulta niya ug dili pa jud mga brittle kay ang medisina nga Schwarzkopf dili jud siya makabrittle mo jud na grabe jud ang power ani mga gamita kay uban pa ni mga medisina na brittle na jud ni nga na gyud buhaton uni siya wapa na kay ang color
Kay ug dili gud ta ani master ning mga trabahong ingani ani mag-parlor, madaot yun ang buhok. Ingani ka kutining mag-highlights og buhok. Dapat kabalo jud ka unsa ang pagbanlaw kay gimuni birahon tanan nga nag-tone down ka. Gitone down ning isa ka color ani, nga birahon ani mo dungano nimo nang bira matakdan dayon. Ani siya ba umuning tone down. Mura siya gidark. Kana mo tapot dayon na anang highlights, gimo na siyang birahon nga dungano nimo bira. Mura kay way nahitabo ingin human nimo og trabaho, way nahitabo gyud, way highlights, way tone down nakita. Muna nga mag-purple o magbanlaw yung ani. Ang yahang buhok nga diliban ako bunda stick, na naman ta ni treatment, pero ako pa yung gibutangan ng treatment kay punuan naman pa akong gibutangan no sa kanang treatment kay punuan naman giriban. So ang dari sa tumoy wa mabutangan. Muna siyang akong gibunakyon kay pwede ra maghapon ang gibunakyon nato. O ba problema kay dili gyud pwede ang bunakyon nga wala tay steamer, dapat na gyud naka-steam kay dili mo steam wala gyud effect ang ato ang bunakyon nga treatment. Ang gikuluran dahil giriban pagkahuman nag-tone down o highlights, tone down and highlights nga nabuhi na yung buhok na medyo ganiham, dry kay yung buhok or medyo damage, karon buhi na siya tanawon tungkol sa atong product na Schwarzkopf, dili ka magma-hype. Sa tanan nagtanaw sa akong YouTube channel, Miss Human Being, daghang kayong salamat again and again. Thank you. Bye-bye.